Napalintahan. Oh. So, tutilo ka na kanay mo sa ta. Oh. Hello kakabsat. Kumusta? Dati kami manay no kanami mananjay kan. Di kampo ni Kuya Gay Lusak. Pan kami agpablad ti balatong. Tata danalabsan mi nga kalunay. Data daning iso ato ti sagpaw min kakabsat naglalang to. Data. Yo. Oh, gunay nagmet sila. Di ano, nagsyatan. Da kanu napintas jay nga ako pagalaan. Ay nana. Kasta amin ka pintas na no, kasla balasang. Naglapsa toy. Permilo una yan. Naglusbang niyo. Puro suna. Maribalad ako di kanyon. Nee. Di kami maninigid ti karayan. Kasla ti kalman ngem data medyo imakaba ti karayan. Ato di nagluton mi ti kalman, dadji danom data ne kaabainan. Siguro dirabi na ala. Tata madamatikan. Kiwa kami ti sagpaw iti si daming abalatong. Dati balo mi nga karne, balo ni Gay Lusak. Kapananong ba toy? Di ref? Kinurimus ko aja yung rep yung bagay na. Ay sara kang raud. Pasensya ka baka talaga nga ako natupa na kinurimus ay. Ne. Da kamatis, ada iti sibuyas manen. Kumusta ando iti balatong? Yan. Burgay. Yan i-shout out ko latan na nung agugugat. Shout out mo. Shout out ni Mrs. Gagagugut. Nagwapo pa intro yung vlog mo ko. Kadwa mo na ni Paristing. Hi guys. Yan ni Gay Lusak, ni Bro Robin, kani Tatang madamag bisusuti brief. Di gusto ko ba malaminak pag napantaw. Check tigit karga baka dati kontoy. Okay. Awan, pero na rin daw lang ang danaw. Okay guys, ti sagpaw ti balatong kahit aji kalunay tatengen na alam eh. Ken baron mo tayo sangpot ni pare baldo nga atap na parya. Aji ti the best na kakabsat. Okay, kapag nyo tumdamat madama kami nga kwa. Agi prepare ti rekado. Atap nga pariya niya kung naamo lang tamat nila yun. Data ni baldo na yun, sungat. Dakano. May baon na no? Daparya do? Daparya no awan? Nice talking. Ibar mo do, di balon mo man. Makita mi man no, dabilog na no awan. Oy. Hindi po, sa bali nga bilog ata. Mantika. Wow, bagas. Nay, dalat tamit. Ni naleg. Ah, di paryan. Oh, na dati na imat. Kalaukan natin guys, di balatong na pinablad. Lura. Dalat ta sili na. Sili pa. Kamsat, madamati muri man intingon na eh. Oh, kalunay. Ita. Bale tig partner ni Tatang, ni Bro Robin, ni Gay Lusak tig partner din ti kalunay. Dito yung might, agiti magkamay, agkapidwa might. Agi murmuri dati atap nga parya. Diyo sa sementeryo nang alam niya bro. Inalat at man sama na dyan. Siya might, madaman ang mag-iwat ko. Isag po tayo ng karne. Okay kabsat, ikabil choji dadto mga tabangan na bati. Yan, ikabil mi tatay dadto man. Kanang bro. Tano permi nga lubog ng man. Imas. Wow! Pag-imas ay. Katami palang kabsat, dalang iding mita, gluto kami lang tipabo. Oh, nagsasayaw. Good wow! Nakasayaw. Ganas. Anong akong ko natin niya Gay Lusak? Sabali si driver si Pamita. Driver si Ito palang di gluto ti balatong nga duti pa na, alalay na. Ita. Kaya na pala. Nagsiguro. Tubig ka juice ka. Danog na? Ganun. Atay. Dati araw na. Manin, alamat nga ka tayo. Shot glass tayo. Tira man natin ko. Dungo. Imas. Kaya nato di pulutan tayo. Imbes nga isagpaw tayo nga igisar rin dyan di balatong. Hanay. Namiimas ka ron no. Gusto may kantilaso na. Sili.
kamatis, sabay. Sarap talaga. Wala kami ay apot ko ni. Pulutan mi. Mangipurok ka muna daw. Nangi ko kay TV Jen. Nangipurok ka? Nangipurok ka? Kaya po ka na. Lagi ako. Turian. Yo, dalaban detan. Oh. Ito ang aja gulpi mo italbog niya. Matima. Aja tumapak aja balato mo. Gimas plaster natin eh. Ay guys. Nagpas ka no palang kadwa kakabsa. Kami wala ang pinasan niya bro. Inaldaw niya. Inaldaw. Tuloy tayo damdaman din eh. Bakit tayo video okay? Kuwapa kit di. Kanta tayo damdaman. Kanta tayo damdaman. Kanta mo. Ikaw mapakanta mo ni Boy Tapesti ko na. Lord. Pataw. Sabay dance. Kabsat ikuan aja parjan kabsat ano pasti pangandam-dama. Ay dayto iti pampapait. Iti bonggo day. Natin nagamanay. Nagkapuji ko ata. By 3 minutes na. Ito na lang tadok. Dari. Pangraman ng tete parya sa sementeryo kabsat eh. Nananam. Sementeryo ato nga parya. Uy, pagsangat ano basit? Mingarti na ba? Mingarti na pala. Madini na. Dapat ko natin. Kabsat ati ti may nga si dami damdaman eh. Laya. Na ada may sa bukol nga kamatis na inarip-arip main. Sino naging gusto ato tabtaba ilasing kon. Kita pala discern na. Oo. Naggimas na eh. Naitutok mo. Uy, anya mate na ya. Diyos ko manangasi di mo nung nagbasol. Kamatis. Oh. Luto tilo ka na kanay masata. Hindi problema tayo ati ka nakag-nisting na makati balataw. Uy, dato nakati balato ngatin eh. Ato nga rupa na eh, nakati balato. Ana kaya nga panawan. Ato ti. Tangin tumbaga. Kakabsat. Kamaragragsakan kami. Di mo niya napay nga kakatawa kami niya. Kasi kami aji vlog ni Gaylo sa di Kalman, aji panaglechon me in-upload mi tatay. Bale first vlog na. Tapos syempre di in-upload men. Syempre nagragsak sunan kasi ko na eh. Adati first video nan mabalin nga may subscribe sunan. Mano? 2 hours 1.4k views. 2 hours pa lang. Ngam ti target na 1 million views. Han nga 1 million views. 1 million views. For amoy ka din sino ti first subscriber na? May isang minyon. So nga sige na nga minyo na. Awan nga yung cellphone me. Tata. Yung bagam kini commander? Ay basa kon. Pasam yung bagam kini commander. Commander. Pakishare amutan na jay ko. First vlog ko na. Wow. Tapos kay barang no ag million views na. Tapos No. Pag-vlogan. Ay tuloy na. Barang no ag million views kuna na. Tag-vlog kami dyan. Kamin to ag vlog ijay Korea. Anyong siyo ba kay? Ayan reply na. Nalpasin boss. Diyan pa, dapat may isa. Na? Dami pa ka na. Oh, Korea. Tabasay. Ni. Nya. Niya pa ay nalusak kan sa amot tayo. Gay lusak ka raw. Nalusak kan sa amot tayo. Kamu nalata. An 80 proof lang. 80 proof lang baka. Yaman ni commander ako. 80 proof pa lang ang penga. I-reply mo apek paliwanag ka tao. I-chat mo. Yung kata reply ako. Kampay lang nga kay lusak. Nakasabat ti pait kada ko amin natin ikuan.
Kada samit. Tila bay ko absat ka. Hanggang malayo ti kabalyaw. Tawang amin ti kabalyaw taon. Manso kabsat. Gergat tayo. Talaga paggarong. Yan na bram jay. Taong malaming kan sa tuwa mo tayo dyan eh. La. Di kon? Nagtasanan. Malik nga sa kanal. Siya mo ta. Hindi masigat labat. Babaningot kami nga absat. Hindi masisili ng baldo. Apo. May mas may parya ng kapasimentaryo ah. Medyo talaga madlaw ko may mo. Medyo marigatan tayo siya. Nakapro teklaw. Na, patukol. Kasi lagi dyan Nagkopkil taklo, siyempre matukol na. kaya lang. Mayat yun pa. Banyak kumakayakan yung dapat lang mo. Naligit na nga na si Kana. 2 years yung na. Hindi mas. Gwapo na yun. O, bulong. Awan na yung bulong nan. Bulong nan. Ni Gaylosak, ang bulong na. Katanya Dapat pa lang eh. ang bulong nan na yun. Ibusay. Yung may ibus ng tera niya. Kaya? Manso. Kaya nga sabingan. Napait ko na ke. Hamang aja pada napait. Aja mau bukul tiba. Lalayap. Lamat. Laras kayo. Wala na. Ang nabsog di kami siya. Ay, salamat Panginoon. Kalab-labay na lang. So ano, malpas ti pangan. Ala, enjoy kalpungan. Tara, nantikin na. Strike anywhere tayo, maturog ka na lang mga ngap. Araw. Pinaminutuan, idan. Kuregay. Bro, Hindi ka mo na yung kasunod yung rami nga nagpintas, nagragsak, namsog kami. Nagay lusak, nalusak ayun, Joe, nakindan. Nitatang na dyan eh. Talagang Grabe ti pagidang ng foam. Yung foam na oh. Magwa mo yan. nalusak mo tayo, naging dapat ikadaratan ay. Yaman kami may kakabsat. Panang support tayo kanya mi kini Gay Lusak. So sampai lang mo nagtuloy. And tuno sumaran tumanan niya. Kaya natin ka na yon.